We glorify your name, we worship you, we give you thanks and praise. Today, thank you Lord, as we celebrate the Natal Day, ang igsoon nga si Ivy, uban kaniya amahan namong ipadangat among mga pahalipay o mga pangaliya, mga pagampo nga sa kanunay uban sa iyang pamilya nga mahimo silang himsog o malamposon ang ilang panginabuhi sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Ug mayong mga grasya nga among pagasaluhan gikan sa imong pagkamanggihatagon, among gipangayon ng bendisyon nga kini mahimong putli, makadugang kadasig ug kabaskog sa among Panginoon. Aron usab kami nga isip imong piniyalan, makapadayon pag-alagad sa among mga silingan nga nanginahanglan po sa among pagpanimbang sa ilang mga problema. Ang kining tanan among ginadayeg pasalamat sa